Human sa turnover ceremony nitong Lunes, Hunyo 23, 2025, giadtuan dayon kagabi. Hunyo 24 ni Pulis Brigadier General Joseph Argilies ang bagong direktor sa PRO 11, ang haya ni Patrolman Ronnie Alcano Jr. sa New Bataan, Davao de Oro. Nagisimpatiya si Argilies sa pamilya sa pulis ug mitunol og financial assistance. Sumala ni Police Major Catherine De La Rey, ang spokesperson sa PRO 11, gisulti ng daan sa bagong direktor sa PNP 11 ngadto sa mga pulis nga himamaton gyud ang pinakaubos nga ranggo ug labaw sa tanan makighimamat sa komunidad. Gina-encourage po niya ang mga division director, chief of police na dapat istoryahon din mga tao, no, down to the lowest rank para may bawaan kung unsang ba yung ilahang status o sa kailangan nila di sa field para may bawaan nato. And of course, nagkuan po siya i-visit niya sa ng mga offices. And ang kuan mo niya, sir, is police visibility yun na makita ang tao, maramdaman sa tao ang police, kunya mapaanjit niya ma-feel jud niya nga safe and secure siya while naasa sa laboratory. Subay sa report, nagmotorsiklo si Patrolman Alcano Jr. ni atong tungang gabi sa Hunyo 21, 2025. Dihang nalambigit kini sa bangga sa Purokwan, Barangay Balamban, Tagum City, hinungdan sa kamatayon sa pulis. Naareglo na hinuon ang kaso.